Usa ka job order employee sa Talisay City Hall napalga na lang nga patay sud sa iyang panimay. Mga silingan may pasangil nga wa-dawata ang pasyente sa Talisay District Hospital kay giingong puno na ang tambalanan. Nasayran nga sud gawa sa hospital ang maong empleyado tungod kay aduna kini gihambin nga sakit. Ang report ni Femari Dumabo. Buhi paunta kunwa balibari sa ospital. Kini ang pagtuo sa mga silingan ni Danilo Rosales, kisa nagsudong na lang siyang lungod. Si Rosales, 52 anyos, usa ka job order employee sa Talisay City Hall, ang napalgang wa nay kinabuhi isod siyang lawak gahapon sa buntag. Gingong sud gawa siya sa ospital tungod sa gihambin niyang mga sakit. Wa na kini kabanay, hinungdan nga ang mga silingan ang nitabang kaniya niadtong Miyerkules nga madala sa Talisay City District Hospital. Apan gingong gibalibaran sa tambalanan kay gingong puno na. Karang giatan kanya mo sa gidangan to man niya pagka pag-abot na mga to gipabalik kay puno na kuno. Mo to kanang kinahanglan kuno ang tagtungod kuno may mukuan ngadto man ba. Daghan kisag sakit kan mga butbut pirahan ko na sa una kan mga sis ginanagod niya. Pas ang last na niya katong gitaki siya nadasa sa ospital. Gipatol ko. Gisulayan sa JMR-TV balitang bisdak ang pagkuha sa habig sa kadagkuan sa tambalanan. Apan wa tuguti nga makasud. Hinuon ang gwardya sa ospital mitugan nga wa balibari ang pasyente. Matud pa gipapahuwat una sila kay gipangitaan og bakanting lawak. Apan wa kapaabot. Samtang ang kapulisan misusi usab gahapon kun wa bay foul play sa kamatayon niini. Pag-adto na mo dito, pag-investigar sa investigator ang ilahang kuan natural death naman kay wa may foul play. Ang Talisay City Government maoy ni abaga sa gastuhan sa haya ug sa pagpalubong na unya kang Rosales. Oba ni Cleofer Lumayag. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.